Kainit ba koy? Uy, day. Wa jud ko natuo ba nga nabayot ka, kadako nimo lawas. Ay da, di naman good balance sa atong barangay, puro naman malaki. Gani day no, dili na balance ang mga tao diri sa atong barangay, puro na laki. Dapat na po syogi. Kuri ka dyan, day! Aray, madatugan ko ba, dako biya kay ka. Pabit akong lawas, day, unsa na kaning nasa baba? Tinuod ka day, marag tala. Di pa ato, day, be, asa man itong partner nimo si William? Ay, oh, di ay, nakita na mo? Mao gani misabay ko sa imong kagimingaw na ko sa iya, ha. Uy, day, naara sa unahan iyang balay, tara. Oo. Ayo, day! Ayo, ah! William! Day, gawas dira, day! William, where na you? Her na me. Hoy! Mga bayot! Yes, day! Nandito na kami! Aday! Hoy! Si Buka na, day! Oh, siya na, day! Namukol na! Correct! Ako ni day! Alisa mo diri dayon. Alisa mo diri dayon mo dayon. Dayon mo sa mabayot. Dili mo diri be. Hoy, day! Kalamion na ba ni mo ron? Aw, syempre day ana ba mga gwapa lamion jud na. Uy, day! Daghan biya ni laki si Buka. Uy, tinuod ka day? Day, tinuod na, day! Daghan kay siya laki! Mga daks pag yun! Ikaw, Beshi, mangayo ka sa kog mga laki. Uy, laki tagay daw ko na buka be. Unsa man gipaabot ni mo diha, day? Tara na! Tara na, day! Lakaw na ta! Tara ay di na ko mag-ilis. Ayun na! Eh. Tumboy, na mga chika. Ha? Chika? Troo, tulok buk. Ah, di ba na chika? Kapiti ang tulo. Tanawa na ko ng isa dira. Mura maginag-anay. Ikaw, dili kam tiradag chika. Di lang ko manirada na nila. Onong sa tabi, nakoy giandam nga laki para sa inyo ha. Nasa kanto. Hoy! Tinuod ka na, day? Jami mo gining bayutan ni. Naalagi. Bantay ka, gwapo man kaya! Nya, lamion man pud ka na. Yummy. Oo na! Tara na oy. Grabe na to. Hello? Day, mao ni day? Yes, day, mao na. Kadako-dako, day! Uy, bigat jud kay ka ay. Unsa man mga bayot, tanawang mga muscle ana oh. Day, wala na yung problema sa akong mga muscle basta dako og kalo-kalo. Uy, mura kag tala. Trada ninyo da part. Wala man may tirada, pero tirahe ko, bi. Uy, grabe tagay pud ko bayot. Ikaw raman. Among duha dili mo mag-ilog. O, juga mamili og laki, day, ay busok sad. Pangutana ninyo day kung asa siya gusto. Kuya, you want me? Kuya, ako di ay lamion pod. Naon sa nako part? Uy, una-una kuya, ay, pagdali na kay mahaponan na pod mi diri ah. Shh, uy, kuya, sige na. Ako na. Ah, sige, ikaw na akong pilion. Hulo kaya sa bayot. Siyempre, gwapa god, magtala. Nya day, sige mo man ang gipili. Ole na ta. Ay, day no, sige mo manggipili. Yo, yan na tara, uli lang ta. Tara ay. Nakuha ni mong muscle, uy. Usig muscle day. Day? Dahil pod bayot ay panalo. Nangita po kog laki dire. Kabad ni mo, oy, wa man ka nag-ingon. Pastig-astig pa makabayot, manay ka. Ay sorry day. Abi po na og lalaki gud mo kay maas mo po kay mugnaong gud. Huwag kay klaro. Day, hulat ako. Mura po gwapa.